panimbahon sa Kingdom of Peace, buok na Pilipinas. Sa tanan nga mga cardinals nga akani ang dagway sa atong panimbahon. Dili ta nagpokus sa usa lang ka ebanghelyo, kundi ang atong gipukusan mao ang paghatag o husay sa angay nga masabtan sa mga tao. Nining atong panimbahon akong husayon karon kanibang una-una sa kadaghanan nga alang lang sa mga Israelitas. Maghisgot gani ta og balaod sa Bible nga wala mo sakay sa ilang doktrina, ilang biyaan kanang bahina sa balaod sa Dios. Kinadayong ingnon nga iyalang kana sa Israelitas. Kani maoy ilhanan sa usa ka pundok nga wala makasabot sa tinuod nga tuyo sa Dios dinhi sa kalibutan. Wala makasabot sa tinuod nga buhat sa Dios dinhi sa kalibutan. Kung atong ayuhon pagsubay kaning kasulatan nagsugod ni sa istorya ni Abraham. Dito ni Abraham magsugod human makasala si Adan. Kay kung wala pa unta makasala si Adan, ang kinatibuk-an nga istorya karon nga atong subayon dito unta ka ni Adan manukad. Apan kay nakasala man si Adan, mao nga ang istorya diha kaliwatan lang nga gilatayan ni Jesucristo gikan ni Adan hangtod ni Noe. Then dito ni Abraham. Kung atong ayuhon ni pag huna-huna sa pag-abot na dito ni Abraham, no? Ato ning i-diagram. So magong kwento ni karon nga inyong masabtan kay ano mo makasabot aning una-una god sa Dios. Atong husayon kanang istorya nga giingon nga iya ra na ni didto ra na sa Israel. Ato nang husayon kung nakurik ba kanang istoryaha o pagtulon-ana dinhi sa kalibutan. Atong istoryaho na usayon na to na ngano nga ang kanang mga bahinas pagtulunan maingon man nga didto ra sa Israel. Atong usayon kani si Abraham. Si Abraham, ni ang principal partaker sa Diyos, human makasala si Adan. Dinhi na manukad ang Diyos sa pagpadako sa iyang sugilanon sa kalibutan. Dinhi ang saan. Niadtong panahon nga nalugso si Abraham, niadtong panahon nga si Abraham gaedad na og 75 years old dito sa Mesopotamia, misulti kaniya ang Dios. And siya atong basahon no, ang bitong Bible. Atong basahon aron nga ngano masabtan ninyo ngano nga Israel maning sentro sa Bible. Anong Israel man na? Kayo ngayon mo nga sa Israel radayon ta kaning sentro sa istorya nanukad ni sa Israel.
Akong kuan. Ay, iyon ni katong isa. Atong husayon ng mga istorya ha. Aron nga mahusay nato na. Atong basahon matod pa sa Genesis 12 1 hangtod sa 3. Ug ang Ginoong Dios moingon kang Abraham, bahawa ka gikan sa imong yuta. Ang yuta ni Abraham mao ang Mesopotamia kani. Mao nay yuta ni Abraham. Mao nay iyang yuta. Mesopotamia kani. Sa una mao ni Eden, Eden kani. Niingon ang Dios dito ni Abraham, muhawa ka gikan sa imong yuta o gikan sa imong kaubanan ug sa balay sa imong amahan ngadto sa yuta nga akong igapakita kanimo. Kanang yuta mao kanang mao kaning Kanaan. Mao nang yuta ang pasabot sa Dios. Ug akong pagabuhaton kanimo. Na mo nang diha ang istorya. Ang usa ka dako nga nasod. Ug ikaw pagapanalanginan ko ug pagapadakuon ko ang imong ngalan. Ug mahimo ikaw nga usa ka panalangin. Ug pagapanalanginan ko ang mga magapanalangin kanimo ug ang mga magapanghimaraot kanimo pagapanghimaraoton ko ug diha kanimo pagapanalanginan ang tanan nga mga kabanayan sa yuta. Dinhi ni Abraham gabis ang panalangin sa tibuok nga kalibutan. At timan ninyo kay aron mo makasabot ani. Di na mo magingon nga ay sa Israel ra man na. Mo man ilhanan dayon nga wala mo makasabot. Kay ningon mo magbaki, galukso-lukso man mo. Pagbasa ninyo sa Bible, di man tibuok kalibutan ninyong gibasa, di naingon mo magbaki, galukso-lukso. Ang saad sa Dios ni Abraham, diha kanimo sa imong kaliwatan ni Abraham, panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. Unsay ko ipasabot? Kung mahisgot ka o kalibutan, nani? Kay kaning kalibutan, paingon nimo og tanang kabanayan sa tupa tibuok kalibutan. Na, kay tanang kabanayan man. Ang panalangin sa tanang kabanayan magagikan sa kaliwatan ni Abraham. Ha? Tumasahon ha? Ug pagapanalanginan ug diha kanimo pagapanalanginan ang tanang mga kabanayan sa yuta. Mao nga ang basic sa panalangin kung hisgot ka og kaluwasan sa impero kalibutan, dili mahimong kaning kalibutan maluwas nga dili pinasikad ni Abraham. Munang way kaluwasan ang impero kalibutan nga dili ka mohunat dinhi. Kay na dinhi ang saad sa Dios. Kaning Dios ug musaad dili pa ang saad sa tao. Ang Dios ug musaad barugan gina sa Dios nga saad. Karon mihawa si Abraham sa Mesopotamia o mipuyo dinhi sa Kanaan. Dito dayon ang Dios ni saad na pud ni Abraham. Itong basahon sa Genesis 15. Genesis 15. Genesis 15 Genesis 15
Isaias ng David. Nasa itong Ismail, no? Genesis 17, di ay, no? Genesis 17, 1. Magsugod na sa 1. Og sa may panuigon si Abraham nga kasyaman og siyam ka tuig. Mitungha kaniya ang Ginoo nga Dios og miingon, ako mao ang Dios nga makagagahom sa nga tanan. Lumakaw ka sa atubangan ko og magmahimpit ka. Og magabuhat ako sa akong pakigsaad sa taliwala kanako ug kanimo, og pagapadaghanon ko ikaw sa labihan gayot. Unya si Abraham mihapa, og ang Dios misulti kaniya nga nagaingon, mahitungod kanako, tan-awa ang akong pakigsaad anaa kanimo, mahimo ikaw nga amahan sa daghanan nga mga nasod. Ug ang imong ngalan dili na paganganlan nga Abram, kundili si Abraham ang imong ngalan, kay ikaw gibuhat ko nga amahan sa daghanan nga mga nasod. Ug ikaw pagapadaghanon ko sa hilabihan gayod, ug magabuhat ako og mga nasod gikan kanimo, munang dili kay usara ng nasod nga binuhat sa Dios, dili ng Israel ra. Kay daghan man ang mga nasod nga buhaton sa Dios. Dili lang kay Israel ra, dili lang kay Pilipinas ra, dili kay Amerika lang. Kaning mga nasod ani nga gipasabot ani kadtong kaliwat ni Abraham didto ni si Tora. Panira ko ug lapo. Og saraman to. Og mitubag ang Dios dili apan si Sara nga imong asawa magaanak siya og usa ka anak nga lalaki, og pagahinganlan mo ang iyang ngalan si Isaac, og pagatukuron ko ang akong pakigsaad kaniya sa usa ka pakigsaad nga dayon alang sa iyang kaliwatan sa ulahi niya. Ana, no? Wala ito kung mga tiknik ini. Mao nga kanang saan gikan ni Abraham ni adto ni Isaac dinhi. Yan ang panahon na ni Isaac. Si Isaac nanganak og kaluha nga mao si Esau og si Jacob. Kanang panalangin, kanang saad nga gikan ni Abraham then dito ni Isaac, dito na ni Jacob ni subay. Ani dito ni Jacob ni subay kaning panalangin. Mao nga dito ni Jacob ang final nga magagikan ang panalangin sa tanang kabanayan sa yuta. Katong gisaad sa Dios nga tanan tibuok nga kaliwatan, tanang kaliwatan, tanang kabanayan makadawat sa panalangin, pinasikad sa kaliwatan ni Abraham. Wala na naglatay ni Ismael, wala na maglatay sa mga anak ni si Tora, dito naglatay ni Jacob. Mao nga pagpanggula nila sa Egypt, sa Ehipto, nianang ika 4,000 o ika 3,487
dinhigama kanang gobyerno sa Dios nga gikumpos sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Ano say gobyerno sa Dios nga dinhi sa kaliwat ni Jacob kanang hinganlan dayon og Israel, no? Kanang hinganlan og Israelitas. Na dinhigam ani mga kanang gobyerno, kanang Bible, nagtibuok kanang Bible from Genesis to Apocalypse tungod sa ngalan nga Israelitas, tungod kay kanang gobyerno sa Dios, kanang kabalauran ug tulumanon ug mga sugo, diha man gam-a aning kaliwatana, gumikan nga sila man ang kaliwatan nga nagagula gikan ni Abraham. Unang dili pwede nga maingon ta nga ira na sa Israel, dili na mahimo kay kanang mga Israelitas, sila kaning instrumento sa Dios nga gam-on nga binhi aron nga ang tibuok nga kalibutan makadawat sa panalangin ni Abraham. Nunang kung ang tibuok nga kalibutan makadawat man og panalangin, dili tungod sa bisan kinsang kaliwat kundi tungod sa saad sa Dios didto ni Abraham. Kadi man nagbakak ng Dios. Pangingos Ginoo diha sa imong kaliwatan panalanginan ang tanang kabanayon sa yuta. Ang mga hari magagikan sa imong hawak. Wala pa man aron nahitabo. Wa pa ni matuman. Unang kinahanglan banhaon si Abraham aron matuman kanang sa ara sa Dios. Kay diri sa 18 no, sa 18 Genesis 21 Genesis 21 mo na ni Genesis 21:1 hangtod sa 3 giingon, og si Jehova miduaw kang Sara sumala sa gisulti niya ug gibuhat niya kang Sara sumala sa iyang gipamulong sa tupa kadtong gisaad sa Dios didto ni Sara nga siya manamkon og usa ka anak nga lalaki. Wala to pakyasa sa Dios. Ang nataw ani mao dayon si Isaac. Mo na nga kung ang Dios musaad, di gina niya pakyason. Kung ang Dios nagsulti nga gikan sa imong kaliwatan panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta, sa tupa kaning kalibutan maluwas pinaagi sa saad sa kaliwatan ni Abraham. Mo nga kanang gatuon og mga kanang gitawag og theologian nga kung dunay balao dinhi sa Bible nga wala ninyo wala ninyo i-appeal sa iyong doktrina, unya miingon dayon mo nga tuara na sa Israel, porting sayo pa kulang ang inyong pagtuon. Wala ninyo kumpletuha. Munay giingon lagi nga ang inyong gitun-an ebanghelyo, dili husay. Kung husay ang atong istudyohan sa kalibutan, adto ka ni Abraham manukad. Kay naa ni Abraham ang saad sumala sa atong gibasa karon. No? Karon ang mga Israelitas nga maoy gigam-an sa kabalauran, tulumanon og mga sugo, sila ang mag-iwag sa tibuok nga kalibutan kung ang Misayas nga gipadala ilang na ilhan. Kung nasubay nila ang mga sukod nga gipadala, ang Israel ang mahimong example sa tibuok nga kalibutan. Gikan kaniadto hangtod karon.
Pero mao lagi na nga og subayon nato ang sukod, naa pa to sa ika 5 millennium. Kunya kaning kalibutan 7 millennium kani. Busa di nato mabasol kung ang Israelitas wala makailan ni Jesucristo tungod kay gihulat pa man sa Dios ang gihulat pa sa Dios ang duha ka libo ka tuig para moabot sa ikapito ka millennium ang kalibutan. Ikapito ka libo ka tuig. Sa panahon ni Jesucristo, midaghan kani mga sikta gikan sa pagkayab niya ni anang 29 tunga-tunga sa semana. Ang iyang ebanghelyo gipadayon sa mga apostolis hangtod sa Roma. Adtong panahon na ang Roma mao ang kinakusgang nasod sa tibuok nga kalibutan. Kay ang Roma man oy kapital nga nasod sa tibuok nga kalibutan. Ang Roma mo'y makamando, mo'y makasugo, mo'y makasagang sa tanan. Makahimo ang Roma sa pagpatay o makahimo ang Roma sa pagbuhi. Mao nga kanang sugo sa pagluwas sa Christianity didto sa Roma gipadala. Ngunit wala masabti sa mga magsasangyaw. Didto sa Roma gipadala kay ang Roma man mooy gakontrol sa entire kalibutan. Kay ang Roma man mooy kapital nga nasod adtong panahon na tungod sa tungod sa plano sa Dios. Kay kanang plano sa Dios upat ni kanasod. Babylonia, Medo-Persia, Medo-Persia, Gresya o Roma. Sa panahon ni Kristo, Roma na ang powerful nga country. Wala na ning tulo, wala na kaninang Roma. Mao nga kanang Roma mo gipadad-an sa sugo. Ug ang sugo didto nitugpa ni Constantino. Diha ni tugpa ni Constantino the Great. Mao nga kani si Constantino gipadanggo dayon sa cross nga iya sa Christianity, iya sa mga Kristiyanos. Kay sa duha ka panon dito sa Israel, ang usa ka panon ana kadtong sa mga Hudyo di man tumutuog cross kay bitayanan man nila ng cross. Bitayanan man nagmakasasala. Apan diha kang Hesukristo, ang cross ilang gihatagan og importansya tungod kay diha bugtua ang kinabuhi ni Kristo. Diha bugtua ang iyang kinabuhi. Munang ilang gihatagan og dakong importansya og timaan ni Kristo kanang cross. Mao nga gipadala sa Dios kanang sugo sa pagluwas sa mga Kristiyano. Pinaagi ni Constantine the Great niadtong tuig 312 AD na gipadala. Manay sabton gid unta ni kay aron tanan untang pare o mga pastor makaluwas ba? Tinuod ba nga makaluwas? Gani kaning pagsubay ani importante man ay kayo. Kung magsangyaw ta sa kalibutan, di man mahimo nga muglukso-lukso ka, mura kang paki. Manukad magika dito ni Abraham. Ay kung mangita kag kaluwasan, tuan ni Abraham ng istorya gihatag. Sumala sa tong gibasa diha kanimo panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. Og diha sa imong kaliwatan panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. Kasayon ra man kay ni sabton. Kung impero kalibutan ang imong kay paingon ko nga tanang kabanayan buti pasabot ana tibuok kalibutan. Munay buot ni pasabot kun hisgot ka og tanang kabanayan tibuok kalibutan na. Sa to pa ining tibuok nga kalibutan karon kaning tanang kaliwatan karon manigro man kanang Nigerian kanang American
kanang Chinese, Japanese, Korean, unsa pa, mga Muslim, unsa pa, kanang mga Indonesian, no? Mga Arabian, tanang kabanayan sa tibuok nga yuta, mapanalanginan ka na, pinasikad ni Abraham og sa iyang kaliwatan. Unsa man nga matang sa panalangin, kana abang pagkadato, mo na ba na sila? Mura ba na atong ilhon nga panalangin? Dili oy. Ang panalangin nga gikan sa Dios mao kanang gitawag og salvation, kaluwasan. Dili kay kung dato na ka na kay panalangin. Abi kay dato ka na kay panalangin, abi kay pobre way panalangin, dili na mao. Ang panalangin nga gisgutan sa Dios mao ang salvation o kaluwasan sa tanang kaliwatan. Sa to pa kung doon na may kaluwasan ang tanang kaliwatan, kana tungod ni Abraham ug sa iyang kaliwatan. Mao nga kanang panalangin na ni subay na ni Isaac. Sa diha nga si Isaac, si Abraham patay na. Si Isaac mulugsong unta dito sa Egypt. Apan ang Dios ni sulti ni Isaac ayaw paglugsong dito. Magpabilin ka dinhi hangtod nga pagatumanon ko kanimo ang akong gisaad ni Abraham nga mga mahal. Mao nga nagpabilin sa Isaac sa Gerar. O dito na po dayon mataho si Esau o si Jacob. Kanya tulo naman tulo. Abraham, Isaac ug Jacob. Misulti na pod ang Dios didto ni Jacob. Samtang si Jacob didto sa Los. Na pakita kani ang Dios nga diha sa imong kaliwatan panalanginan ang tanang kabanayan sa ita. Sa to pa, the same ang istorya sa Dios, the same ang saad. Sa imong kaliwatan, kaliwatan ni Abraham. Kay kani kaliwatan man ni Abraham si Jacob. Gialisdan og Israel ang iyang ngalan, no? Ilisan og Israel. Mao ni siya. Sa to pa, diha sa imong kaliwatan panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. Ang gihimo sa Dios anay di padala sa Ehipto. Dito sa Ehipto gipadala. Sunod sa 430 katuig sila dito. Kurting dugaya, nadato na sila dito sa Ehipto. Usa sila gidala pagbalik sa Kanaan. Sa wala pa sila kaabot sa Kanaan, gigama na ning gobyerno sa Dios. Kabalauran tulumanon og mga sugo. Nga unta, kaning tanang Israelitas maglakaw sa kahimpit o sa katarong, pinasikad sa kabubuton sa Dios. Unsa ning kabubuton sa Dios, mao ang kabalauran tulumanon og mga sugo. Mo nay kabubuton. Di kay maingon lang ang kabubuton, mo kay balo ko sa kabubuton di ay. Mismo ganita kabubuton, kanang kabubuton di kumpos sa tulo ka factors. Arba na yun nga, amahan namo nga naka sa langit, pagabalaan mo ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong kabubuton dinhi sa yuta ngayon sa langit. Kaya sumay kabubuton. Kabubuton day sa langit nang maghubog-hubog ka. Kabubuton day na niya. Kabubuton day sa langit nang manugal ka dito, sige kag panugal, sugarol ka. Kabubuton din na sa Ginoo. Unya, matag Domingo atong sampiton ang Ginoo. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ningon sa langit. Unya, kabubuton din na. Kabubuton na ning dagkong kasino sa Pilipinas, kabubuton din ni. Kanang mga bulangan sa Pilipinas, kabubuton din na sa langit. Ang kabubuton sa langit gikumpos sa tulo ka factors, kabalauran tulumanon og mga sugo, mo na kabubuton. Sa to pa kung ang kabubuton sa Dios mo'y matuman, aw kaning kabalauran tulumanon og mga sugo, mao ni atong gamon sa kalibutan. Kay mao man ni kabubuton sa Dios. Kanang pag-ingon nga maglakaw kamo sa akong kabubuton. O sa man ni kabubuton, mo ni kabubuton kabalauran
tulumanon mga sugo. Paspila ning mga tao sa kalibutan, porting gahiya kayo. Unya ra bag magdaot na, kapuliki dahil mo panagang, nga kanang silot karon ni abot ni tungod sa kapungot sa Dios. Kasuko sa Dios kanang silot. Kung kanang mga tao karon nga nagtiyabaw sa mga hospital, kung kanang mga tao karon nga nag-anto sa dagkong kapait tungod sa ilang balatian, kung kanang mga tao karon nga nasunugan, kung kanang mga tao karon nga nagpasan sa dagkong kagulanan, nagpasan sa dagkong kalisod, nagpasan natong kay kwarta, natunog ng kwarta sa bangko pero naputos kag kaguol, dili to panalangin to mong handi, dili to panalangin. Unsay hinungdan nga nuning abot na tungod sa pagbiya sa tao sa kabalauran, tulumanon og mga sugo. Munay hinungdan ana. Bisan pag naakayuta karon nga usa ka libo ka hektar nga yuta, apan wa ka nagsubay sa kabubuton sa Dios, musangko gyapon ka sa mapait nga kahimtang. Mao nga kana untang mga pastor o mga pare, ayuhon gid unta nila pag-study ning kalibutan. Ako mga igsoon, ahog yun ning tinguha adlaw gabi nga kanang atong ikapasundayag dinhi sa kalibutan, kanang correct yun. Dili tong mga ebanghelyo ra. Wala ko magtuon ana anang ebanghelyo. Kani husay bahin ani o. Mao nga kanang kabalauran tulumanon og mga sugo, nanukad na sa mga Israelitas didto sa Kanaan. Nga mao kanang gitawag karon og Israel. Kay kanang Kanaan karon Israel naman na. Nganong Israel na? Kay ang namuyo Israelitas. Mo naginganlag Israel. Tungod kay kaning Israelitas, mauman ang kaliwatan ni Jacob, nga kaliwatan ni Isaac ug kaliwatan ni Abraham. Unya ang saad sa Dios kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob, diha Manila ni guwa. Mao nga kanang kabalauran tulumanon og mga sugo o kasuguan sa kalibutan sa Dios dinhi sa kasulatan, manukad din na sa Israel. Sama anang giingon nga kaning Ten Commandments. Kaning Ten Commandments sa Israel raman eh. Tung basahon ning Exodo, no, Exodo 20. Narao. Og ang Ginoong Dios misulti nining tanan nga mga pulong og nagaingon, ako mao ang Ginoo nga imong Dios nga nagbawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto. Kani mao ni ha? Kay mo ni gibawi gikan sa Ehipto. Gikan sa balay sa pagkaulipon. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios atubangan ko. Ang gisugo ani sila. Kani mga Israelitas. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok sa bisan unsang dagway, sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit. Kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Sila ang gisultian. Dili mo yukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. Kay ako ang Ginoo nga imong Dios, mao ang Dios nga abuguan, nga nagaduaw sa pagkadaotan sa mga mahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo ug sa ibabaw sa ikaupat kakaliwatan nga mga nagadumot kanako.
Dili mo paggamiton ang ngalan sa Ginoo nga imong Dios sa pasipala. Kay ang Ginoo dili mag-isip nga walay sala niadtong nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Kinsa may gisultian ani? Asila, ang Israelita. Dili Ehiptohanon, dili mga Hintil. Dili mga Chinese, dili mga Hapon. Sunod, hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unong kaadlaw magbuhat ka o buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito mo ay usa ka adlaw nga ipapahulay alang sa Ginoo nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga anaa sa sulod sa imong mga pultahan. Kay sa unong kaadlaw gibuhat sa Ginoo nga Dios ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini, ug mipahulay sa ikapito kaadlaw busa gipanalanginan sa Ginoo ang adlaw nga ipapahulay o gibalaan niya kini. Kung ang usa ka panon o grupo o sekta o relihiyon dinhi sa yuta nga wala magpahulay ani, unya ang ikatubang katong nagpahulay ani, mingon dayon tong wa magpahulay og ay wa man tay labot ana kay sa Israel ra man na. Panon. Ang mga mahan kaning mga Israelitas nga nanggula sa Ehipto katong mga ancient Israelites. Moto sila'y mga amahan nga gipasabot ani sa Dios. O wala managtuman kanila, bumalik kamo kanako ug ako mobalik nganha kaninyo. Nagaingon ang Ginoo sa mga panon. Apan kamo nagaingon diin man kami mobalik. Makapangawat bidiay ang tao sa Dios. Monay continuation sa istorya. Apan kamo na nag-ingon, unsaon namo ang pagpangawat kanimo? Ang tubag sa Dios sa mga ikapulo ug mga halad. So, ang paagi ni Suryano, wala tuod siya modawat og ikapulo, kay ang iyang rason, iyara sa Israel. Ngano man kay di man siya sa Israel. Dingon man ang Dios diri sa mga ikapulo ug mga halad. Aning panahon na ang focus sa istorya sa Dios, Israelitas. Siyempre kay sila man oy focus sa Dios, natural ang basic ni imong gibasa para sa Israelitas na dugay kanunay nga nabanggit ang Israelitas. Kay mao may focus o mao may basic sa kasulatan. Pero dili pud sakton nga sila ra. Nga naman, ang Diyos nahimong Diyos sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Basahon nato sa 1. 1 Jis. Juan 1:12. Apan sa tanan nga nanagdawat kaniya, kanila naghatag siya sa katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. Kanila nga nanagtuo sa iyang ngalan. Ato kuno ning sabton. Apan sa tanan nga nanagdawat kaniya. Sa tanan kunong mudawat sa Dios, no? Ang tao nga midawat yang hatagan og katungod sa pagkahimong anak sa Dios. Nganong gihatagan na naman lang siya katungod? Kay ang anak sa Dios mao ra niyo kanira. Kanirang kaliwat ni Abraham. Kaning Israelitas mo ni anak sa Dios. Kay tubod di kani sa kang Abraham. Pero ang tibuok nga kalibutan hatagan himuon nga anak sa Dios, tagaan og katungod sa pagkahimong anak sa Dios kun mudawat ka sa Dios. Nan kay ang mudawat sa Dios kinahanglan
man musubay ka sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Kay kanang Dios di kumpos man na sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Imo nang tibuk-on mao nay Dios. Nana. Lawas sa Dios ni lawas. Tibuk-on imo ni Dios na, Dios. Sa tanan nga mo dawat kaniya. Sa tupa imo ning tumanon. Siya nagahatag og katungod sa pagkahimong anak sa Dios. Kinsa to nga siya? Si Hesukristo. Ha? Apan sa tanan nga nagdawat kaniya, kanila naghatag siya sa katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. Kung moingon ka nga ikaw ni dawat ka ni Ginoong Hesukristo, sa to pa gigama ka ni Kristo nga anak ka sa Dios. Nang kay kanang anak sa Dios, kanang Dios gikumpos man sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Sa to pa gidawat nimo ni. Kay kanang midawat sa Dios, midawat ka ani. Simple kayo investigasyon. Simple kayo. Tubagan ninyo sa inyong huna-huna mga tigpaminaw. Kaning pagdawat sa Dios, no? Kanang pagdawat nato sa Dios o ang pagtuo nato sa Dios. Unsa may atong mga buhat nga atong ikapakita dinhi sa kalibutan. Aron kita isipon sa Dios nga iyang anak. Ang pagtuman sa iyang kasuguan o ang pagsupak sa iyang kasuguan. Sige daw, kalihukan yung utok. Kung ingon ka nga magtutuo ka sa Dios o mituo ka sa Dios, unsa may mga buhat nimo nga imong ipakita dito sa atubangan sa Dios, aron nga ikaw kahukman nga mituo sa Dios, mauba ang pagsupak sa kabubuton sa Dios o ang pagtuman sa iyang kabubuton. Siyempre, ang pagtuman sa iyang kabubuton. Nang kayang kabubuton, kabalauran, tulumanon, mga sugo. Sa tupa, mo ni ang imong tumanon, mo nang ingon si Kristo, ang nahigugma kanako, nagabantay sa iyang mga sugo. Ang mga sugo niya, kaning kabalauran, tulumanon, mga sugo, naa diri nang giingon nga, dili ka manapaw, dili ka mangawat. Di ba naaman na? No, atong basahon sa sa Exodo, no? Basahon nato sa Exodo kay daghan mang mga beginners. Itong basahon sa Exodo kapitulo 20. Itong basahon Exodo kapitulo 20. Nadiri, no? Dili ka magpatay, dili ka manapaw, dili ka mangawat. Nadiri sa 10 commandments sa Dios, dili ka mangawat. Kung moingon ka mo pag istorya nga wala na ni kay sa Israel ra ni, buot ba ninyo ipasabot? Pre na mo sa pagpangawa. Ha? Pre na mo nga manapaw. Kay ang kabalauran sa Dios, ang kasubuan sa Dios nag-ingon man, dili ka manapaw, dili ka mangawat. Sa to pa pre na day mo karon mga Kristiyanos. Kay og kamoy pasultion, wala naman kaning kabalauran sa Dios kay iya ra man kani sa Israelitas. Sa to pa ang kabalauran sa Dios na man diha giingon nga dili ka manapaw, dili ka mangawat. Pre na mo ani. Pre na mo, kawatan na mo karon, di na mo makasala og mangawat mo. Ha? Ayuha daw ninyo paminsar na og na mauban ang inyong pangutok. Ayuha gid kuno. Bisan pa nga si Jesucristo namatay dito sa cross alang sa pagpasaylo sa mga sala. Pre na ba mo nga mangawat na?
Kaya ron wala na ning kasuguan. Kay ang kasuguan gasulti man nga dili ka manapaw, dili ka mangawat, dili ka magsagsig bakak, dili ka maibog sa asawa sa inyong katao. Mo manay naas kasuguan. Unya karon kay wala namang kanas kasuguan, subot man ipasabot nga free na. Free na ang mga tao magbuhat anang lapas sa kasuguan. Wala na mao mga isuon. Mao nga kanang giingon dayon sa Malakyas, nakapangawat ba ang tao sa Dios? Nakapangawat ang tao, nawao? Makapangawat ba di ay ang tao sa Dios? Bisan pa ni ana kamo nangawat kanako. Ang masaklap ani kay ang gikawatan sa mga tao dili lang kay tao. Sa Dios pa gid nangawat. Unya unsa may gikawat ninyo sa Dios, no? Ang gikawat sa Dios, tanawa, apan kamo na nag-ingon unsaon namo ang pagpangawat kanimo, ang tubag sa Dios sa mga ikapulo og sa mga halad. Unya ang ubang mga sikta wa naman aning ikanapulo, kay ang ila lagi una-una, ang ilahang baruganan iyara sa mga Israelitas. Namang gani manawag ana des pagadian nga gusto niya ako mga tao, gubon. Mga akong gitunglo. Pag tunglo nako, lain ang naigo. Kay gipasagdan man niya nga mag-istorya og daotan kadtong tao. Ay gid niya nagining na ana kay daghang mga matay. Padayon ta. Kamo gipanghimaraot uban sa pagpanghimaraot. Kay ako inyong gikawatan bisan kining tibuok nga nasod. Tan-awan ninyo mga igsoon ang gisulti sa Dios. Kamo akong gipanghimaraot. Kay ako inyong gikawatan bisan kining tibuok nga nasod. Sa kapaday bukod nga nangawat sa Dios ang tao, nangawat pagid ka sa tibuok nasod. Tibuok nasod pagid imong gikawatan. Unsa may puti pasabot ani? Kanang mga politiko. Diba? Ilang gikurakot ka ng kwarta sa taong bayan. Mo manay nasod nga ipasabot niya. Mayor, gobernador, congressman, senator, presidente, nangawat sila sa Dios, nangawat pa gyud sa tibuok nga nasod. Kinsa may Dios kunong malipay ana. Wa mo kasabot anang istorya ha? Wa mo kasabot ani inyong pastor wa pod kasabot. Ako inyong gikawatan ang Dios bisan kining tibuok nga nasod. Dili lang ang Dios gikawatan hasta pod tibuok nasod. Munang kumudagan kag gobernador, kawatan ka na sa Dios, nangawat pagid ka sa tibuok nga nasod kay kaban man sa taong bayan ang imong gikawat. Unya kinsa ko na imong himaraot ang Dios. Kamo akong gipanghimaraot na, gisenang kag panghimaraot. So, hinumduman lang nato nga kung kita ganing tao manghimaraot, dudtan gani na. Kung nakasala ka sa imong isig ka tao, unya gipanghimaraot ka, dudtan gani ka. Unsa pa kaha nga ang Dios na imong himaraot? Tungod kay gikawatan sa Dios ang mga tao, aw gikawatan sa mga tao ang Dios ug ang tibuok nga nasod. So, mas epektibo kayo ang panghimaraot mo nang miabot kaning silot. Kay kanang panghimaraot silot man ang kahulugan ana. Bisag kung saog panagang, naagyod ang kalisod, naagyod ang naatuod kay kwarta, pero gihinay-hinay po ang imong lawas, gihinay-hinay po kaon og ulod. Minilyon imong kwartas bangko, bilyon ang imong kwartas bangko, trilyon imong kwartas bangko, pero ang imong lawas, gihinay-hinay og kaon og ulod. Matawag bag panalangin ang imong bahandi? Wala. So unsay hinungdan ng tanan,
kay imong gikawatan ang Dios. Gikawatan ang Dios ug maoy hinungdan nga gipanghimaraot sa Dios ang tao. Gipanghimaraot niya. Mo na nga naay pamilya nga mukalit lang nga manganak. Nya inig panganak naay kanser ang ilang anak. Gamay pa kayo naay kanser. Bata pa lang anak, pero di kanser na. Unya dili patyon diha mudagan pa og tag 10 anyos. Usa mamatay. Pasud-ungon sila sa Ginoo sa kapait. Ang kasakit nga gibati sa ilang anak, gibati sa ilang ginikanan. Samtang gasud-ong sila sa ilang anak. Unsa hinungdan ani? Panghimaraot lang. Ha? Inyo akong gikawatan bisan kining tibok nga nasod. Nganong ang mga tao nakapangawat man sa tibok nga nasod tungod kay ang mibarog nga gobyerno sa nasod dili gobyerno sa Dios. Ang mibarog nga gobyerno sa nasod mao ang gobyerno sa tao nga walay kahadlok sa kabalauran, tulumanon ug mga subo sa Dios. Siyempre dili sila mahadlok mangawat. Ang kaban sa taong bayan gikawat. No? O mo'y hinungdan nga niabot ka ng dako kayong katalagman. Kung sa hinungdan ani, nganong ang mga tao nakapangawat sa tibok nga nasod, kay ang gobyerno sa tao. Kaning istoryahan, nasulti kani sa Dios sa panahon nga ang Jerusalem gibiyaan na sa Dios. Gobyerno na lang sa tao ang galihok didto sa Jerusalem. Mao nga from hari hangtod sa ilang mga leader dito sa katawhan, nangawat na sila sa Dios. Nangawat sa Dios, wa na muhatag sa ikapulo sa Dios, unya ang kaban income sa nasod gikawat pa gyud. Muni gitawag nato karon og gikurap. Munang nato dinhi, ako inyong gikawatan sa ikanapulo ug ang tibuok nga nasod gikawatan pod. Siya ro di mo kasabot ana, surya. Gobyerno man na. Kanang mga opisyal sa gobyerno karon kawatan man na. Bisan pa kung sa unyog mamalinis. Kawatan gid mo. Kay nay sulat nga daana sa Bible nga inyong gikawatan bisan ang tibuok nga nasod. Kinsa man day makapangawat sa tibok nga nasod, opisyal raman. Mura man ay makapangawat. Kay mura man ay makakaw-kaw sa kwarta sa katawhan. No? Mao nga Trinidad dayon, naigo dayon sa Trinidad ang kalibutan. Naigo sa Trinidad. Ang mga Pilipino nag-antos sa kapaitan tungod sa dakong panghimaraot kay sala man ni sa tanan. Haymo maning sala sa tanan kay ang mga Pilipino wa naman manumbaling sa kabalauran tulumanon og mga sunggo. Mao nga wa mo'y kalibutan og unsay divine government of God. Way kalibutan og unsay gobyerno sa Dios. Tungod kay ang inyong mga magtutudlo sa inyong simbahan wa pud magtudlo og unsay gobyerno sa Dios. Puros ra pasiata, puros ra pinagarpar dito sa altar sa ilang simbahan. Pero wala tudloy ang mga tao nga mao day ni gobyerno sa Dios. Dinhi sa kalibutan, duhay gobyerno dinhi duha. Gobyerno sa Dios o gobyerno sa tao. Imani gid ninyo. Ang gobyerno sa Dios mao kaning kabalauran tulumanon og mga sugo nga giawhag sa Dios gikan pa sa sinugdan sa kalibutan na kinahanglan kitang tanang mga tao maglakaw sa iyang kabubuton o maglakaw puta sa kabubuton sa tao, sa gobyerno sa tao. Munang ingon si Jesucristo, ang kay Caesar, ang sa Diyos, sa Diyos. Duha may gobyerno din eh. Gobyerno sa tao, gobyerno sa Diyos.
Kining duha unta mo atong adapon. Maglakaw ta sa gobyerno sa tao, maglakaw pud ta sa gobyerno sa Dios. Pero unsa may nahitabo karon? Naglakaw ang mga tao sa gobyerno sa tao, pero gibiyaan ang gobyerno sa Dios. So unsa may naangkon sa mga tao sa kalibutan, usa ka pang himaraot. Kinsay naghimaraot, mao ang Dios. Nga mao'y tag-iya sa gobyerno nga gitalikdan sa mga tao. Asayon kayo sabton. Pero abi ninyo kadaghanan karon ang tao walay gugma sa Dios. Palahubog, sugarol, pampalasan. Mao nga musangko mo sa kamatayon. Sa sunod ani akong itudlo ninyo unsaon nato pagkinabuhi. Nga magkinabuhi ta nga makabaton kita og everlasting life. Unay akong itudlo na pod. Unsaon nga kita magkinabuhi? Kay inani ha, inani. Kaning lawas sa tao, gikumpos ni sa positive o negative. Manin ninyo, gikumpos ni sa positive o negative. Kung imong huna-hunaon, kanang buhat sa Dios, lunlun gina matarong. Lunlun matarong. Munay buhat sa Dios. Sato pa, ito'y pahariin kanunay dinhi. Pero sa gulan gani nimo na og kapungot o kasuko, iya na ni Satanas. Ang imo dayong lawas mo produce og sakit. Ako mong tug-anan ani sunod nga Domingo. Aron nga makabantay tang tanan dinhi sa kalibutan. Mao nga kanang gobyerno sa Dios nanukad sa mga Israelitas. Ayaw mo pag-ingon nga iya ra na sa Israel. Iya ra na sa Israel ayaw. Kay sa panahon ni Hesukristo ang kabalauran tulumanon og mga sugo mikaylap ni sa tibuok nga kalibutan. Diba? Gibasa man na dinhi sa buhat Gs 34:35. Ato kuno ning husayon be, unsaon nato ni paghusay, paminawan ninyo. Unya ni bungat si Pedro sa iyang baba og miingon, sa pagkamatuod na ilako nga ang Dios walay pinalabi sa mga tao. Tupaw na pinalabi. Intiro kalibutan na sa unang panahon, murag dunay pinalabi ano man. Gasugod pa ang Dios. Og buhat sa nagsugod pagdibilog ang Dios. Og kahayag dinhi sa yuta pinaagi sa mga Israelitas. Munang kani sila unta may gam-og kahayag. Pero sa pag-abot na ni Kristo, giwala na nga Israelitas lang kay tanan naman. Na, tumasaw na. Unya, sa pagkamatuod na ilako nga ang Dios walay pinalabi sa mga tao. Kundili nga sa tagsa-tagsa kanasod. Ito apil na. Intiro kalibutan na. Mahamutan niya kadtong mahadlok kaniya og magabuhat sa pagkamatarong. Okay, usayon na to. Mato din ha, walay pinalabi ang Dios kundili sa matag usa ka nasod, no? Iyang kahimutan ang bisan kinsa nga nahadlok kaniya nagbuhat sa iyang kabubuton o nagbuhat sa matarong. Yaon sa may kabubuton na sa Dios. Mao ang kabalauran tulumanon og mga sugo. Sa tupad, kaning kabalauran tulumanon og mga sugo, lapos na sa tibuok ng kalibutan. Instead nga iara sa Israelitas, iara sa Israel, apan tungod kay gisulti man nga sa matag usa ka nasod iyang gikahimutan ang bisan kinsa nga nahadlok kaniya ug nagatuman sa iyang kabubuton.
Nya karon mag-imbestiga ta, question, answer. Unsa may atong ilhanan nga ikapakita sa tubangan sa Dios nga kita may kahadlok sa Dios? Ang pagtuman sa kabalauran tulumanon og mga sugo o ang pagsalikway gikan niini? Tubagan ninyo na. Sige, tubagan ninyo. Kay gidawat sa Dios nga iyang anak ang tanang mga tao sa bisan unsang matang sa nasod gikan kadtong tao nga nagbuhat sa iyang kabubuton, tao nga nahadlok kaniya og nagabuhat sa pagkamatarong. Unsa may pagkamatarong nato? Ang pagsunod ba sa iyang kabubuton o ang pagsupak sa iyang kabubuton? Kamoy magtubag ana. Easy answer man na. Ang pagtuman man sa iyang kabubuton. So kay ang iyang kabubuton kabalauran tulumanon og mga sugo, that's why kanang giingon dinha nga nakapangawat ba ang tao sa Dios? Dili lang ang Israelitas nangawat kundi ang tibuok nga kalibutan. Kay ang sugo sa Dios lapos naman sa tanang tao sa tibuok nga kalibutan. Mao nga sa tibuok nga kalibutan, tibuok gyud kalibutan ang gisilutan. Tibuok kalibutan ang naigo sa panghimaraot sa Dios. Tungod kay wala kani ikapasundayag sa bisan kinsang pastor sa tibuok nga kalibutan. Nabay pastor na pasundayag ani wala. Ug dili mapasaylo ang tibuok kalibutan, gawas kun ang tibuok kalibutan paharion niya ang kabalauran tulumanon og mga sugo. Dili mahimong kawatan sa tubangan sa Dios. Ang giapa sila halad. Halad ra. Unya unsa may gigamitan sa halad? Ang ilang gipadako, ang ilarang pundok. Ang ilang gipadato, ang ilarang pundok. Nga kung hisbot ka og 10% o halad. Ha? Ang purpose ani mao ang gobyerno sa Dios. Ani government of God. Unay purpose. Dili kay imong ipakaon sa mga tao ng imong abot. Kanang income ani mo ipakaon nato, mo ibuhi nato sa mga tao. Dili kay pag abot sa imong ikanapulo og halad, ipalit ra nimo og yuta. Imo rang itukod og balay. Ipalit nimo og mansion. Ha? Musupay palito ni palito helicopter, eroplano. Ang nidato og mayo, ang founder, ang pangulo, purting datua. Pero ang mga sakop gabahag lang gyapong sakop. Correct na? O pahimulos na siya sa pulong sa Dios sa Biblia. Gigamit na lang ang pulong sa Biblia, gigamit ang pulong para gipadato. O niya ang mga tao pod nga in taon nangita gid unta ang mga tao og kaluwasan, nisunod kay ilang nahuna tinuod na. Pero di ay ang sampuan di ay walang gihapoy kapuslanan. Kining sangyawa nako og mutuo mo makasabot mo ani, makaulit din mo sa Dios. Bisan pag unsay pundok ninyo. Syaro, no? Una-una agud ninyo ha. Ang kadalasan nga kung ang inyong sikta nga inyong naintrahan, wala gani duna gani mga doktrina nga nahisupak sa kabalauran, tulumanon og mga sugo. Ang irason ana sa inyong pastor, wala na karon kay ni anak sa grasya. Kinsay grasya mao si Hesukristo. Naanata sa grasya sa pagtuo, dili nata ulipon sa kasuguan. Kay walay na matarong sa pagbantay sa kasuguan. Di nata ulipon sa kasuguan, naanata sa grasya. Unya unsa may grasya nato nga nadawat nato ni Ginoong Hesukristo? Ang grasya mao ang atong kaluwasan pinasikad sa unsa?
pagtuo. Tama? Mao kani ang madawat natong grasya, mao ang atong kaluwasan pinasikag sa atong pagtuo kang Hesukristo. Di man ha? Unya, sumala sa ko nagingon, unsa may imong ikapakita nga mga buhat dinhi sa kalibutan, aron didto sa langit, ikapadayag ka nga ikaw matinuoron nga mituon ni Hesukristo. Ang pagtuman ba sa iyang kabubuton o ang pagsupak sa iyang kabubuton? Siyempre ang pagtuman. Karon, unsa may kabubuton ni Hesukristo nga angay nga atong tumanon? Atong basahon kaning Mateo 16. Mateo 19, 16. Atong basahon, no? Ara. Ug ania karon may usa nga miduol kaniya og miingon, magtutudlo, unsa ang maayo nga akong buhaton aron ako makapanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Okay. Ato ni himay-himayon. Ang pangutana dinhi, unsa ang maayo nga akong buhaton, unay pangutana didto ni Ginoong Hesukristo. Aron ako makapanunod sa kinabuhing dayon. Sa ato pa, ang tema sa pangutana mao ang kaluwasan. Kay misgot gani ka og kinabuhing dayon, kaluwasan ang gipasabot ana. Kaluwasan. Ang pangutana dinhi, unsa ang maayo nga buhaton aron ako makapanunod sa kinabuhing dayon? It means aron ako maluwas. Tubag si Ginoong Hesukristo atong basahon. Padayon ta. No? Ara. Nganong nangutana man ka kung unsay maayo? Walay bisan unsa nga maayo, kundili usa lamang. Apan kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantaye ang mga sugo. Unsay tubag ni Hesukristo dinhi? Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantaye ang mga sugo. Di, nana ang kabubuton ni Kristo, nga kinahanglan kung mutuo ka, mutuman ka. Di kay maingon lang ka nga, mutuo, pagkabot to simbahan, hilak. Pataas-taas sa kamot, singgit-singgit o imin-imin, hallelujah, praise the Lord, hilak. Pero dahil sa investigasyon dito sa Ginoo, wa man ka mutuo kung kay wa man kamutuman sa sugo. Unsa man ni nga sugo? Di, tumbasahon padayon na to. Og siya miingon kaniya, 18 na. Og siya miingon kaniya, hain ba kanila? Hain na ng sugua. Og si Jesus miingon, dili ka magpatay, dili ka manapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksig bakak, tumahod ka sa imong amahan ug sa imong inahan, ug higugmaon mo ang imong isig katao ingon sa imong kaugalingon. Kani bang mga sultian ni Kristo ni ambak ba ni sa pulo kasugo sa panahon ni Moises? Wala. Sa to pa di ay dili tinuod o mo'y usa ka dakong baka ang gipa-implementar sa mga magtutudlo karon nga ang kasuguan wala na kay si Kristo. Buhi man ang kasuguan nga mao'y ipasunod sa mga tao nga gustong maluwas. Mo ipasunod ni Kristo sa mga tao nga gustong makapaton og kinabuhing walay katapusan. Unsa man kuno to? Dili ka sa tigingon ni diri itong balikon, no? Dili ka magpatay, dili ka manapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksig baka. So kung ato imbestigahon, pag ingon nga naluwas ta pinagigrasya tungod sa atong pagtuo kang Hesukristo,
Di sa to pa kanang tanan imong gidawa. Gikinabuhi nimo. Pero kung wa nimo gikinabuhi, ang maong kasuguan ang imong pagtuo dito sa langit patay. Maoy hinungdan nga niabot kanang dakong panunglo o katalagman taliwala sa inyong pamilya. Ngunay hinungdan anak nga ang tibuok na Pilipinas gilamoy sa dakong panghimaraot sa Dios. Walay laing makaluwas ani. Mao lamang ang pagdawat nato gikan sa tanang mga sugo. Kay naaman din ha. Ingon man diri o. Dili ka manapaw. Dili ka mangawat. Unya kay matud pa sa ni Kristo, matud pa dito sa Malakyas, ako inyong gikawatan. Bisan kining tibuok nga nasod. Sa to pa, adtong panahon na, ang mga opisyal sa gobyerno sa Israel, kawatan sa Dios, kawatan pagid sa nasod. O di ba, mao man ni karon. Mao man ni karon ang nahitabo sa atong nasod sa Pilipinas. Ang Pilipinas nangawat sa ikapulo sa Dios, nangawat pa yun sa kwarta sa nasod. Gikan sa kwarta sa mga katawan. Ang atong mga tax gikawat sa mga opisyal sa nasod. Di ba mo man ay gisulti niya sa Bible nga ang katumbas ana panghimarao? Sa to pa masabot na to nga kining tanang kapaitan nga miabot sa Pilipinas, panghimaraot ka na sa Dios. Tungod kay ang atong gobyerno, opisyal sa atong gobyerno nangawat sa mga katawan sa nasod. Nangawat po sa Dios. So unsay solusyon sa Dios para mabawi ni? Mao lamang ang pagpatindog sa saman. Mao lamang ang pagpatindog sa kanang gitawag og theocratic form of government. Theocratic form of government. Kanang theo, ang saning theo, God. Na kratik, tingog. Ya. Government, gobyerno. Sa to pa kung imo ning sabtong theocratic form of government, gobyerno nga minugna pinasikad sa tingog sa Dios. Mao na ni ang kabalauran tulumanon og mga sugo. Mao kani ang dagway sa gobyerno sa Dios nga gigama didto ni Moises. Wala ni masabti sa mga tao karon kay wala dinhi natagig pagtagad sa mga pari ug mga pastor. Bisan si Manalo wala magtagad ani, bisan si Kibuloy, bisan si Soriano, bisan si kanang GIL wala magtagad ani, wala. Ana rin lang yung nahuna. Mo nga dili sila manluluwas sa Pilipinas. Ang makaluwas sa Pilipinas nga mabawi kani gikan sa kapungot sa Dios, maulang ang atong pagdawat sa theocratic form of government, which is gobyerno nga minugna pinasikad sa tingog sa Dios. Tingog ba? Payong ganit tingog mo ni tingog sa Dios. Kabalauran tulumanon og mga sugo. Unay tinuod ana mga igsoon. Una nga walay kapuslanan kanang pagpangalagad sa mga tao karon sa Dios. Walay kapuslanan kanang inyong pagbalik-balik dito sa inyong simbahan sa Domingo ug mga Sabado. Ang uban gasimba og Miyerkules, simba Huwebes, way kapuslanan. Wa gyud kapuslanan.
kay ang panghimaraot sa Dios naa gihapon din sa yuta. Wala makapabawi sa Dios gikan sa iyang kapungot ang inyong pagbalik-balik sa simbahan. Kay wa ninyo matugkad kung unsa di ay ang angay natong buhaton dinhi sa kalibutan. Nagtuo mo nga pagawas ninyo sa inyong simbahan, dala na ninyo ang una-una sa Dios. O bitaw nga, daghan kay hitabuan ni nga. Pagbuwa sa simbahan, di kayo simba, pagbuwa to, namatay kay naligsan. Naganin na dito sa Mua, Sumulabi, Mahayag, nahitabo. Nga pastor o yang asawa, yang anak nahurot og kamatay. Kay na banggaan og ban. Gasakay sila sikat-sikat. Nang sikat-sikat nga naikaha. Gasakay sila na sa daplig karsada. Dunay ban nga nahibol. Ni bangga nila hurot sila kamatay tanan. Gikan to sa simbahan. Sa to pa baliwala na sa Dios. Ang inyong mga luha na inyong giusikan sa sulod sa inyong simbahan, baliwala na sa Dios, wala tumadawat kay gisupak-supak man ninyo ang Ginoo pinaagi sa dili pagtuman sa iyang kabalauran tulumanon og mga sugo. Mao nga naay mga pamilya karon nga naghambing sa dagko kayong kapaitan. Naay mga anak nga gipang kanser, naay mga anak nga ang ilang mga anak gipang-rape sa mga tao, gipamatay dito. Dunay mga ginikanan nga nagpa-eskwela mga anak nga ini kadako na gipatay, hindi mo pay pag-graduate. Gipatay. Di ba naligsan? Pag-graduate lang anang adlaw naligsan. Di ba gipatay, ipusil, iluba ba? Panghimaraot na sa Dios, panghimaraot. Kay kung ang Dios naa mag-uban kanato, ang pusil di na mubuto. Mubuto mangina di ka maigo, ug maigo ka di na mubulo. Maniha, basta ang Dios gani mag-uban nato. Ang pusil dili mubuto. Kung mubuto na dili ka maigo. Kung maigo ka di na mubulo. Mutapot ra nang bala na. Basta na diha ng Dios mag-uban. Walay disgrasya. Kay nagkinabuhi man ka sa Dios. Kaning kalibutan Dios ni. Manay kuan. Kuning magtuon ta no asa tananukad gikan ta ni Abraham. Kay ato man gi-clear kung nganong sa Israel man gikan kaning kasulatan. Kay ang Israel banay ni Jacob, nga anak ni Isaac, nga anak ni Abraham, nga didto gam-a ang saad nga nag-imon sa imong kaliwatan, panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. Mao nga kanang Israelitas nga mao ang kaliwatan ni Abraham, didto ni Jacob, gagama ang Dios og kahayag. Gamon silang kahayag, taliwala ning kalibutan. Gamon silang example, gamon silang ihimplo. Mao nga gipakanaugan sila gobyerno nga iya gyud sa Dios kaning kabalauran tulumanon og mga sugo nga ang purpose magkinabuhi sila sumala gyud sa uyon sa Dios. Kay aron pinaagi unta kanila ang tibuok nga kalibutan makaila sa Dios ni Abraham, Isaac ug Jacob. Pero ang hitabo wala mutuman kaning mga kaliwatana. Mo nang gibiyaan sila sa Dios na puno sila sa panghimaraot. Ingon ang Dios, inyo akong gikawatan, sila kana Israel. Inyo akong gikawatan bisan kining tibok nga nasod kay ang opisyal adto puro nakawatan. Dili lang kay nangawat sa ikapulo sa Dios kundi hasta na ang mga halad sa mga katawhan para sa nasod gikawat na pod sa ilang mga opisyal. Tungod niini, gipadako sa Dios ang balaod. Nga kaning balaora mahimong tibok nga kalibutan. Giun sa pagpadako ningon diha sa tanang mutuo kaniya,
Sa tanang mudawat kaniya, siya nagahatag og katungod sa pagkahimong anak sa Dios. Sa Juan, walay pinalabi, kung dili sa matag o sa kanasod, iyang gikahimutan, ang bisan kinsa nga magabuhat sa iyang kabubuton. So unsay kabubuton sa Dios, mao ang kabalauran tulumanon og mga sugo. Sa tuka, kaning kabalauran tulumanon og mga sugo nga unta sa Israel ra, nga unta sa Israelitas ra, wala magpabilin sa Israelitas, wala magpabilin sa Israel lamang, kundi nahimong tibuok nga kalibutan. Ug tungod niini, ang tibuok nga kalibutan wala man motuman, mao nga ang tibuok kalibutan na ilalom sa panunglo sa Dios, na ilalom sa panghimaraot sa Dios. Mao nga bisan asa karon sa tibuok kalibutan na ay mga tao, ang mga nasod naghambin sa dagkong kapaitan. Tungod ang latigo sa Dios. Muna nga kung ihatag ninyo ning husay ani, kaya naman is larawan sa tao. Yang gilakdusan ng tong tao, mutong nagdugmo, katong larawan. Ano kay balos meaning ano no? Ang larawan nga gidamgo ni Nabucodonosor nga na og dunay usa ka dakong bato si Kristo nga gisapsap nga walay kamot nga nanghilabot sa pamidaghan ang Christianity. Eh kanang bato Kristo man na gisapsap man nga walay kamot nga naghilabot sa to padili tawhanon. Sa to pa ang Christianity mo spread sa entero kalibutan. Pasabot mo ng sambingaya, da sa Daniel, wala no. Gisapsap ang bato. Nga walay kamot nga nang hilabot, nga nagalapdo sa larawan, ang larawan kaning kalibutan. Atong i-emphasize ni balik para makasabot mo. Kaya mo, di mo kasabot ani na, malas mo. Di mo kakita kung asa ang tinuod nga langit karon. Hindi mo kasabot ani akong husay. Pinakabugo lang nga tao ang di kasabot sa akong husay. Kana bitang ingon din ha nga ang dapitan ko no gibiyaan na sa Dios kay wala na kuno din ha. Ang mutuo na pinakabugo nga tao. Sa panahon nga gisyutan ang Jerusalem, kining niya gipabihag ngadto sa Babilonia. Latoon mo husay gyud. Kay kanin kalibutan husayonon man ni. Di man ni kay ebanghelyo. Itong kang Pablo ebanghelyo man to. Pero doon na daan siya ay pasubali nga ang iyahang ang kibalo nila di pa hindi. Okay. Kaning Jerusalem, gibihag sa Babylonia, yan ang tuig 606 BC. Sugod ani. Kay dinhi aning tuig gipalibutan ni Nabucodonosor ang Jerusalem ug nabihag sa ika-604. 2 years na pagpalibot. Sa dito na ang katawhan sa Babylonia. Si Nabucodonosor nagdamgo sa usa ka tawo. Na nagdamgo siya sa usa ka dakong larawan sa tao. Imani ninyo ni ha? Nagdamgo sa dito na ang Jerusalem sa Babylonia. Ang hari sa Babylonia nga mao si Nabucodonosor, Nosor.
nagdanggo sa usa ka dakong larawan sa tao. Kining dakong larawan sa tao na bahin sa 5 ka bahin. Ang ulo, bulawan. Iyang dughan o mga bukton sa lapi. Ang iyang tiyan o paa, tumbaga. Bulawan ay bulawan. Kani sa lapi. Kana tumbaga. Ang iyang batiis dinhi puthaw. Yang tiil o tudlo sa tiil puthaw o yuta nga pulunon. Na duha ni diri. Kuni damgo. Usahon nato sa Daniel 2:36. Na aron makakuan ba kasabot mo ani. Sumala sa damgo, ikaw o hari Nabucodonosor, nakakita og nagsudong sa usa ka dakong larawan. Ana larawan. Kining larawan nga dako o yamot ug kansang kasilaw maayo kaayo mitindog sa imong atubangan ang dagway ni ana makalilisang. Wala lang nakubutang ni dagway kay basig managan unya mo. Makalilisang kuning naong ani, nya butangan ako ni dagway di managan mo. Mahitungod ni ini nga larawan, ang iyang ulo bulawan nga lunsay. Tara. Na. Ang iyang dughan o iyang mga bukton sa lapi. Tara. Ang iyang tiyan o ang iyang mga paa tumbaga. Tara. Ang iyang mga bitiis puthaw. Tara. O asa naman to? Puthaw. Og may bahin, puthaw. Ang iyang mga tiil, tara tiil. May bahin nga puthaw og may bahin nga yutang pulunon. Ana no? May bahin nga puthaw og may bahin nga yutang pulunon. Sunod. Nakita mo hangtod nga ang usa ka bato gisapsap nga walay kamot. Nakita mo hangtod nga ang usa ka bato, diri na ibato diri, bato. Bato ni no? Bato. Kani kunong bato gisapsap? Kumbasahon ha. Nakita mo hangtod nga ang usa ka bato gisapsap nga walay mga kamot nga minglapdo sa larawan sa iyang mga tiil nga puthaw ug yuta nga pulunon ug nakadugmo kanila. Kani kunong bato gisapsap ni? Na gisapsap nga walay kamot nga nanghilabot. Ug nagalapdo sa larawan. Kani gilapdo sa ning larawan. Dapit sa mga tiil. Kani, o gidugmok ning larawan. Kaning bato, nga gisapsap nga walay kamot nga naghilabot, nilapdos aning larawan. Gilapdos aning larawan. Unya, nadugmok ning larawan. Sumala niya sa naisulat. Unya ang puthaw, ang yutang pulunon, ang tumbaga ang salapi, og ang bulawan na dungan pagkadugmok og nangahimong sama sa tahop sa mga salog nga giukanan sa panahon sa ting-init og sila ginapadpad sa hangin sa pagkaagi nga wala nay dapit nga nakita alang kanila
ug ang bato nga naglapdo sa larawan nahimong usa ka dakong bukid ug ipuno nini ang tibuok nga kalibutan. Bantayan ninyo atong tagsa-tagsaon. Ang bato gisapsap nga walay kamot nga naghilabot ug gilapdusan kaning larawan. Unya ang puthaw ang yutang kulonon, ang tumbaga ang salapi ug lawan na dungan pagkadugmok. O gipadpad sila kanay gipadpad. Sa pagkaagi nga wala nay dapit nga kabutangan alang kanila. Ug ang bato nahimong usa ka dakong bukid. O gilukop niini ang tibuok kalibutan. Na no? Sumala diri giyon sa to. O gipuno niini ang tibuok nga kalibutan. Karon ato ning tan-awon. Kinsa kaning larawan? Siya ro mo kasabot ani. Ang ato na pong tan-awon, unsay kahulugan aning damguha. Kay ang larawan nabahin sa 5 kabahin. Bulawan, salapi, tumbaga, puthaw ug yutang kulonon. Naay bato, galapdos ani, nadugmok ni. Ug ang bato nahimong usa ka dakong bukid gilukop ang tibuok kalibutan. Sige, padayon ta. Unsay kahulugan ani? Kini mao ang damgo ug ang kahulugan niini among isugilon sa tubangan sa hari. Ikaw o hari, Nabucodonosor ha? Mao ang hari sa kaharian. Kang kinsa ang Dios sa langit mihatag sa gingharian, sa gahom, sa kusog ug sa himaya. Og sa bisan diin nga dapit ang mga anak sa mga tao managpuyo, ang mga mananap sa kapatagan ug ang mga langgam sa kalangitan iyang gihatag sa imong kamot ug naghimo kanimo nga agalon kanilang tanan. Ikaw mao kadtong ulo nga bulawan. Si Nabucodonosor ang gihatag nga kahulugan sa ulo nga bulawan. Nang kay di man pwede nga si Nabucodonosor ra di nga apil ng nasod. Kay kung walay nasod wa may Nabucodonosor. Usa na ni sila kahulugan. Kung si Nabucodonosor kani ulong bulawan, unya si Nabucodonosor ang hari sa Babilonia. Si Nabucodonosor ug ang Babilonia usara na. Mao nga kaning ulo nga bulawan mao kani ang nasod nga Babilonia. Diin naghari si Nabucodonosor. Nabucodonosor. Siya ang ulong bulawan. Babilonia, ani. Sunod, isa pa. Ug sunod kanimo, sunod ni Nabucodonosor, mutindog ang usa ka gingharian nga labing ubos kanimo. Sa to pa, kani ang istorya aning mga bahina sa tao, istorya ni sa gingharian. Dinhis kalibutan, no? Kay ingon man na sunod kanimo ni Nabucodonosor, mutindog ang usa ka gingharian nga labing ubos kanimo. Imong tan-awon sa kasaysayan sa kalibutan. Ni adtong tuig kay kani 606 BC man ni. Ni anang tuig 538 BC gagubat ang Babilonia ug ang Medo Persia. Nga niini napildi ang Babilonia ug mipuli paghari ang Persia nga giharian ni Dario ug ni Ciro. Sato pa kung imong tan-awon sa aktual nga kahulugan, ang giingon ni Daniel nga sunod kanimo mao ang Medo Persia, kay ang sunod nga mihari sa Babilonia
ang Medo-Persia man. Bisan tuog walain na dinhi nga ang sunod kanimo Medo-Persia, apan klaro og tataw kayo nga Medo-Persia ang gipasabot tungod kay wa may laing sunod sa Babylonia ang Medo-Persia na. Wa ninyo. Di nasabtan nimo nga kani kay istorya aning bahin sa larawan sa tao, mga gingharian sa kalibutan. Aron di mo maluwas pa, makatabang mo aning bulhatos Ginoo. Sunod, unsay giingon? Ug may lain nga ikatulong gingharian nga tumbaga nga magabot sa yuta. Tumusahon no? Ug may lain nga ikatulong gingharian nga tumbaga nga magabuot sa tibuok nga yuta. Kani diing tumbaga gingharian gihapon ikatulo gikan sa Babylonia. Karon, tan-aw na to sa aktual. Niadtong tuig 331 BC, gagubat na usab ang Medo-Persia katong Macedonian War. Og Medo-Persia versus Gresya. Ya. Nga dito si Alexander the Great, no? Ya. Si Alexander the Great mo imipukan sa empire sa Gresya o sa Medo-Persia nga gihimo ni Cyrus the Great. Sa to pa understood nga ang tumbaga mao ang Gresya. Kay niabot man ang panahon nga gagubat ang Medo-Persia ug ang Gresya, og napildi ang Medo-Persia ug mipuli ang Gresya, isip ikatulong haring nasod gikan sa Babylonia. Sa to pa ikatulo ang Medo-Persia o ang Gresya. Ingon dayon. Ingon dayon. Og ang ikaupat kaging harian mulib-on sama sa puthaw. Sa to padunay ikaupat kaging harian. Kinsa ni ikaupat? Mulib-on kuno sama sa puthaw. Nianang tuig 168 BC. Gaggubat katong Macedonian War og ang Roma nga gipanguluhan ni Lucius Aemilius. Caesar layo wala na to'y labot dito. Sayo pa na ilang gingon nga Caesars. Caesars, peaceful na ang Roma. Ang Caesars, nagsugod na sa 114, 168 pa man na. Si Julius Caesar ni hari sa Roma, pero walay labot sa gubat sa Roma versus Gresya. Ang gadala sa gubat sa Roma versus Gresya, katong gitawag og Third Macedonian War, mao si Lucius Aemilius Macedonicus. Muna gitawag og Macedonicus kay Macedonia, capital of Gresya. Muna gitawag og Macedonian War. Muna gitawag og Lucius Aemilius Macedonicus. Dili kay Caesar, layo na kay ng Caesar. Ayuhon gyud nato ni. Ay kanang Caesar dito na sa tuwa na dito sa panahon ni Jesucristo nabi. Sa 117 to 47 BC, tuwa na dito ni buwa. Nya kani gubat man ni. Kinsa ni? Si Lucius Aemilius Macedonicus. Mo'y nakigubat ni King Perseus the Third, last Macedonian king. Last king of Macedonian. Kanang Macedonia, Gresya. Kana.
sakop kana ngunay capital city sa Gresya. Sa ato pa na diri Malacañang. Maunay gipildi ni Lucius Amilius Macedonicus. Maunay gipildi. Dili si Caesar may nakigubat ana, pating layuan ng Caesar. Nya si Julius Caesar lang pod. Ini nga og di lagi ta magsubay, mahimo tang way kuan. Sunod-sunod ra ta og sa iyong. Nanglan kita nga magtuon kita, hindi ta katawan sa mga istoryan. Kinsa ni? Lucius Amilius Macedonicus against King Perseus, last king of Macedonia, katapusang hari sa Achaemenid Empire. Nagkupat man ka empire kaning Gresya, Antigonid Dynasty, Argead Dynasty, Ptolemaic Dynasty, o Achaemenid. Antigonid, no? Antigonid. Yung Achaemenid, binigay na sa Persia, sa Persia. Sa to pa, upat na. Kanasod ang nigula. Pag abot din wala kagwa kaning duha. Kay ang mugula ani, mauman ang Israel. Unta. Pero wala may puthaw. Israel unta ni og Amerika. Mo'y mugula. Apan kay gibalhin man ni Kristo sumala sa Matthew 21:42-43 kay wa man mapabarog ni Kristo ang iyang gingharian dinhi mao nga gibalhin kani. O instead na Israel giilisdan sa nasod nga Pilipinas. So unsay inyong nasabot sa larawan sa tao? Unsay inyong nakita sa larawan sa tao? Ang larawan sa tao gibahin sa 5 kabahin. Bulawan nga mao ang Babylonia, bulawan sa lapi, tumbaga, puthaw ug yutang pulunon. Ug ang maong bulawan sa lapi, tumbaga o puthaw nagkahulugan nga mga nasod. Babylonia, Medo-Persia, Gresya, Roma, Amerika o Pilipinas. Mga nasod ang nagbahin aning larawan. So unsa may posisyon sa larawan, unsa may kahulugan sa larawan? Ang kahulugan unsa? Ang larawan nagsimbolize sa kalibutan. Kaning intero larawan ang kahulugan ani mao ang kalibutan. Ngano man kay ang iyang 5 ka mga bahin mao man ang mga nasod nga ni hari aning kalibutan, Babylonia, Medo-Persia, Gresya ug Roma. Sa to pa kung mga nasod kani, kaning ni ang larawan kalibutan. Nasabtan. No? Kung mga nasod man kani sila nga nagbahin sa larawan sa tao, sa to pa ang kahulugan sa larawan sa tao kalibutan di ay. Karon balik ta dire. Unsay gibuhat sa bato? Kinsaning bato o nasa tanan? Kaning bato mao si Kristo. Dili kay si Pedro. Sa mga iglesia ni Manalo, ang bato si Pedro ra kay abi kay si Pedro nang giingon nga sa ibabaw ning dakong bato pagatukuron kang kong iglesia. Adto din silang Pedro. Bato man si Pedro, pero dili tong bato ka. Unsa kuno ning bato? Si Kristo. Asa mabasa? Unang Korinto 10:4.
Mabasa na to sa 1 Corinto 10:4 nga ang maong bato mao si Kristo. Unsay gibuhat aning bato? Kining bato gisapsap nga walay kamot nga nang hilabot. Sa to pa dili tinawhanon, dili tao. Kaning bato kung imong sapsapon unsa may mahitabo? Mudaghan. Di ba? Kung magsapsap kag bato, usarak ko to kabato imong gisapsap, ang mahitabo mudaghan. Karon unsa may kinsa kaning bato? Si Kristo. Gisapsap wa midaghan ang Kristo. Og ang mga anak ani gitawag dayon nga Kristiyano. Mga Kristiyanos. Karon, unsay gibuhat sa bato? Ang bato galapdos diha sa larawan. Gilapdosan kaning larawan, gilapdosan sa bato. Sa to pa, kani diing larawan, mao man ang kalibutan. Unya gilapdosan sa bato sa to pa kaning kalibutan, isa. Silutan. Sa Diyos ang kalibutan. Kung ang maong bato naglapdos sa larawan, unya ang larawan naghulagway sa kalibutan, sa tupa ang kalibutan gisilutan sa Diyos. Gisilutan ni Kristo ang kalibutan. Kasabot mo ani? Wala nang isa panimbaho ninyo, mahurot na lang. Pangawala mo, mga matay na ng pastor ninyo. Walay pastor nga makamao ani utuka. Mga kanang maminaw aning buhata nga magpakabaliwala lang. May paywa na lang tamatao din sa kalibutan. Kay di ka mapuslan sa Ginoo. Unsay gihimo sa bato? Unsa ning bato? Unsa ning larawan? Kalibutan. Mao ang kalibutan. Kuha ninyo? Ang larawan mao ang kalibutan. Ang gihimo sa bato gilapdusan ang larawan na dugmok pa gini. Paglapdos ani, sa to pa ang kahulugan, gisilutan ang kalibutan. Mao nga nay silot ang entero kalibutan. Unya unsay hinungdan sa silot? Kabalauran, tulumanon, og mga sugo. O hinungdan ani. Aron ari na punta sa bato. Ang bato nga nagalapdo sa larawan nahimong unsaman? Ang bato nga nagalapdo sa larawan nahimong usa ka dakong bukid. Kinsa ning bato? Si Kristo. Si Kristo. Nilukop sa tibuok kalibutan. Buti pasabot, si Kristo muhari. Niining tibuok nga kalibutan sa itong pasakop ni Kristo tindiro kalibutan. No? Dili kay kaning kalibutan kanaon. Kaning kalibutan sunugon, tunaon. Uy mga utok. Kamo. Ang kahulugan ana nga si Kristo nilukop sa tibuok kalibutan, ang bato nga nagalapdo sa larawan nahimong usa ka dakong bukid ug gilukop ang entero kalibutan. Bot ipasabot. Si Kristo mohari ining tibuok nga kalibutan. Mao nga magtukod si Kristo og usa ka gingharian nga mao kadtong gingharian nga gikumpo sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Nga gitawag kanaon Kingdom of Praise. Ana. Kanong Kingdom of Praise man na? Basahan niyo ang Exodo 19:6. Kaning mga tawhana
nila sa Israel, kaning mga Israelitas. Mga na kingdom of priest. Alang kanako kamu mahimong usa ka ginharian sa mga saserdote ug usa ka balaan nga naso. Sa to pa mahimong usa ka balaan nga nasod mao nga didto gigama kabalauran tulunganon og mga sugo. Kanang nasod nga magabuhat ani mao kanay tawgon nga balaan. Kanang nasod nga magabuhat ani mo kanay tawgon nga balaan. Wala na sa Israel karon. Wala na. Mao nga mutuo kamog sa dili na anato mga Pilipino kini. Kitang mga Pilipino og walay lain nga sugdan ani magsugod gyud ni sa dapitan kumaulaw musulti dili magsugod sa Davao sa dapitan gini magsugod kay kaning dapitan only Israel City wala na ilain nga gilibutan po sa duha ka suba. Kung doon na may syudad nga gideclare nga Holy City nga wala libote og suba, di na mao. Kay kanang Mesopotamia sa unang panahon, gilibutan kana sa duha ka suba. Nga mao'y timaan kadtong suba nga ang kanhing Mesopotamia diin didto mataw si Abraham. Mao ang kanhing Eden. Mga Eden kaning dapitan. Ang history aning dapitan sa sikreto dito sa langit mo kanay espirituhanong Eden kaning dapitan. Mo nga kung sa dapitan nanukad ang sala sa dapitan pud manukad ang pagpala sa sala. Kay sa Eden man nanukad ang sala sa kalibutan. Unya sa Eden pod mubalik ang Dios. Dito po niya palaon ang sala pagbalik. Diba niya, sa Eden, nanukad ang sala. Mao nga ang Diyos mo balik sa Eden aron sa pagpalak sa sala. O dito sa Eden, ang mupalak sa sala sa katawhan mao ang gobyerno sa Diyos. Dili mapala ka ng kamatayon ni Jesus. Kaawa bitaw ng inyong ingon nga napala ng sala kung sa kamatayon ni Jesus. Wa man lagi. Naramang gihapon ng kasakit karon tungod kay wala to napala. Kay dili to gobyerno sa Dios ang iyang kamatayon. Ang makapala ani gobyerno lang sa Dios. Kung wala pa kaya si Jesucristo mapala tong sala sa Israel, kay siya man ang mahimong sample nga matibuok ni pagbalik sa kasing-kasing sa mga bagyo. Mo nga di ko maulaw musulti nga ang Dapitan City mao ang tinago nga Eden dinhi sa Pilipinas. Ug dinhi manukad ang pagpala sa sala usa sa tibuok nga kalibutan. No? Inana, unay husay ba husay? Unay tun-an ninyo. Okay, ako na po ning ihatag sa lain na po nga mamumulong kay na pumantay oras. Sige. Ay na po, kisay musulti ikaw. Signang ka musulti. Si Kardinal, ikaw. Ay na lang. Mayong buntag kaninyong tanan, sila binasa ang mahal na magtutudlo, na mga semester. Dito, Gabuliyabo, ang buntag kanina, labi na sa tibok ng pamilya. Labi na sa mga cardinals, mga dini, mayong buntag, o sa mga bishop dini, mayong buntag kaninyong tanan. Ako, usa ka bishop, na nasa tuntahan ni Kalarumi sa Casper, Houston. Ako nagapasalamat ako ni Kaalama na kulabatunan di ka ni Master. Ini nga ang gisaysay niya da kaninyo klaro og tataw og dinit ang tanan. O ang
atong panalangin sa tibuok natong kalibutan, siya gyud manukad sa kaliwatan ni Abraham. Kay tungod dito nagsugod pag istorya ang Dios kay ang kaliwatan ni Abraham mao na igam-an ni anang tulumanon kabalawran ug mga sugo. Mao man kana ang hatag sa Dios kay kadto mga Israelitas mao'y sampol sa tibuok kalibutan. Mao gani nga ang Dios kaniadto pinalabi pa niya ang mga Israelitas, pinalabi pa to niya. Pag abot sa panahon ni Jesus, gisaksihan ka na ni Pedro nga ang Diyos wala na pinalabi sa tanan, bisan sa matag usang kanasod sa tibok kalibutan, nga ang magtuo sa Diyos ug mubatig kahadlok iya mang gawaton. Kay siya Diyos man sa tibok kalibutan. Mao nga gipakita to niya alang kanato aron sa